sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Nabot ba sa imo nahuna kung unsa ang mga butang nga kinahanglan nimong usbon? Tungod kay mayon sila nga bagong tuig, bagong kinabuhi, and then maoron ang unang nga buwan nga atong sa gubangon ang 2023 nga tuig. Nga diin dagan sa mga tao nagakalipay. Nagakalipay nga din ang Dios maayo kay silang kinabuhi. Pero kung ato makita ang kinabuhi sa mga tao nga naglipay, kung atong tanawon, naglipay ang mga tao tungod kay maayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi, tungod kay bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi. Pero dagan sa mga tao ang gipangbuhat dili mga butang nga ang Dios malipay niini. Mga pagbagong tuig nagbisyo, pagbagong tuig bati na nun ang gipakita, di ba? Abi ba nako bagong tuig, bagong kinabuhi. Ang nganhi sa mga eskwelahan o sa bisan asa natin gitawag New Year's resolution. And then pasawaton pa ang mga estudyante. Ano sa mga butang nga kinahanglan natong usbon? Di ba? New Year's resolution. Pero ato siyang tanawon, dagan sa mga tao nagitawag og muhatag sila og solusyon sa maong problema. Tungod kay una sa tanan, ilang nakita kung unsa ang problema. Kung ang problema masukod lang sa tao, tan-aw niya mahatagan pud niya og sukod ang solusyon sa maong problema. Pero ato siya makita, ang problema karon nga tuig, nibalik sunod nga tuig, nibalik sunod nga tuig, nagsigig balik-balik, ganahan ako muundang sa bisyo, pila ka buwan, niundang man, pero nibalik. Ganahan ako nga diin magtinarong sa pag-eskwela, pila ka adlaw, okay, apan pila ka buwan, dili na pod. Nagkabalik og tagad sa mga bati nga panagtagdanay o di ba ka sa relasyon, okay man mga pila ka semana, humaniana, dili na pod.
Ana-aneg sige balik-balik na problema. Ate mga gusto mga butang nga kinahanglan natong usbon sa atong kinabuhi. Mga tinguha na to nga diin gusto na tong mabatunan sa atong kinabuhi. Mo na nga diin karon mo ni siya ang bag-o nga or unang nga buwan nga balikon ko atong sa gubangon kani nga tuig nga 2023. Ang pangutana, andam na ba kitang tanan? Andam na ba kita mula hutay? Kung unsa man ang mga problema sa umaabot, problema sunod adlaw, sunod semana, sunod buwan, inag February, inag Marso, Hunyo, Hulyo, Agosto, mga pipila ka mga buwan, andam na ba nato ni siyang sa gubangon kining tanan? Andam na ba nato ipakita unsa mga butang nga kinahanglan natong usbon? Mga batasan nga kinahanglan natong usbon. Andam na ba ta niini? Or nasayod ba taon sa Diyo kinahanglan natong usbon sa atong kinabuhi? Nasayod ba taon sa mga batasan nga atong kuhaon, unsa mga batasan nga kinahanglan natong suoton, unsang batasan kinahanglan natong i-aplikar sa atong kinabuhi, hilabi na sa pakighalubilo nato sa mga tao. Andam na ba ta, nakita na ba nato? Ato makita nga kitang tanan tinuod na atay mga nindot na plano. Pero always na to, or kanunay na to hinumduman, wala kita nasayod unsay mahitabo ugma. Wala kita nasayod unsay mahitabo sunod semana. Wala ta masayod unsay mahitabo sunod buwan. Wala ta masayod kanus matapos ang atong kinabuhi. Naatay daghang mga plano, naatay mga nindot nga mga plano. Apan wala ta nasayod ni ining tanan unsay mahitabo sa unahan. Muna ang pinaka-anindot nga din samtang naamatay mga plano, ang pinaka-anindot nga una sa tanan, pinakauna sa tanan. Ato jung ilhon kinsa ang tagiyas sa atong kinabuhi. Ang tagiyas sa atong kinabuhi ang Dios. Ang Dios may tagiyas sa atong kinabuhi, siya ang nasayod sa unsay mahitabo sa atong kaugmaon. Unsay mahitabo ugma sunod semana, sunod buwan, sunod tuig. Kanus aman makuha ang atong kinabuhi. Kanus ata mamatay. Ang Dios may nasayod ni ining tanan. Mo nga din samtang atong sa gubangon kani nga tuig, ang pinaka nindot nga diin atong buhaton, atong kuyogon or atong ikuyog kanunay ang Dios diri sa atong kinabuhi. Sa tanan natong plano na ang Dios, sa pamilya na ang Dios, sa relasyon na ang Dios. Mo nga din ang kani nga mensahe nga atong pagatun-an. 5 lamang kini siya ka bersikulo. Pero nahimo nga diin grabe siya ka bugat nga ato ang paghisgutan karon. Kay sa ato karon nagsagubang ta sa karon nga tuig 2023 kini una nato nga buwan. Apan ang atong estadihan karon mao ang pila na lamang ka adlaw nga nahibilin nga si Ginoong Hesukristo mopanaw or mamatay or patyon siya. Simana na lang ang nahabilin sa iyang kinabuhi. Nga din mamatayan na siya nga to ibabaw sa cross para sa sala nga dili iyaha, para sa sala sa mga tao. Itnaamoy Biblia palugog abli sa Mateo. Mateo kapitulo 21. Sa Mateo kapitulo 21 versikulo 1 hangtod sa 5. Akong pagbasahon diri ang pulong sa Dios nagaingon. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot na sa Betpahi sa bukid sa Olibo. Gipaunan ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an, giingnan niya sila. Pangadto kamo sa baryo nga anaas sa unahan ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang nati niini. Tangtangi sila sa ilang higot og dad-angan hi kanako. Udkon may mobadlong kaninyo ingna siya nga nagkinahanglan ni ini ang Ginoo aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta. Sultihi ang syudad sa Sion. Karon moanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya
ug magkabayo sa asno ug sa nati niini. Sa dili pa nato katunon pagayo unsa gid ang unsa ang mensahe sa Dios para sa atong matag usa o tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Atong hangyon ang Dios nga diin atong ablihan sa ang atong tagsa-tagsa ka hunahuna, humukon tagsa-tagsa sa atong kasing-kasing. Atong dawaton ang mensahe sa Ginoo nga diin atong maangkon kung unsa iyang pulong para kanato samtang atong sa gubangon kani nga bag-o na sad nga tuig 2023. Magampo kita. Ginoon Dios ninintak na o Dios nasayod kami nga din ikaw ang Dios nga tag-iya sa among kinabuhi. Ikaw nagahatag niini, ikaw magakuha niini. Niining panahon na Ginoo, nagapasalamat kami nga imo kaming gitugutan nga diin makakinabuhi or mabuhi na pod nga anay lugway sa among kinabuhi. Niining naabot pa kami niining 2023. Salamat Ginoo nga diin ikaw o Dios maoy nasayod kung unsa may tabo sa unahan. Og niini Ginoo nagaduol kami sa imuha. Nangayog tabang nga diin imong tugutan ang imong balang espiritu nga diin mo moabli sa among tagsa-tagsa kahuna-huna nga diin mopahumok sa among kasing-kasing nga mga batuon nga dili na madutlan ug among makuha ang imong pagtulunan, ang imong mensahe kung unsa man imong ipaabot ngadto sa imong mga kanakan. Ginoo, salamat Ginoo niining tanan. Salamat niining kahigayunan nga magatuon kami. Nibisan ako sa hubos nimong alagad, gamita ako sa pagsulti sa imong mensahe ngadto sa imong mga kanakan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang atong mensahe magahisgot kita mahitungod sa nagkinabuhi ba ako kung giunsa ko pagbuhat sa Ginoo. Balikon ko, nagkinabuhi ba ako kung giunsa ko pagbuhat sa Ginoo. Ang Ginoo gibuhat niya ang tao. Tinuod apil na siya ang lipay-lipay. Tinuod apil na siyang kaning natay mga tinguha nga batunan sa atong kinabuhi. Pero atong tanawon nga din ang tao gibuhat sa Dios tungod kay gusto ang Dios nga ang tao mosimba sa iya. Mao gani siya ang rason nga no gibuhat ang tao. Apan dagan sa mga tao naa sa kalibutan, wala nagatuman niini nga rason nga nisimba sila sa Ginoo. Ug mao nang naabot sa punto nga diin si Ginoong Hesukristo nianhi sa kalibutan tungod kay ang mga tao wala na may simba sa Ginoo, ang ilang kalipay dili na ang Ginoo, ang ilang kalipay mao na ang pagbuhat og sala, mao ang pagbuhat og mga butang ang Dios dili malipay niini. Tanaw sa Dios nga diin wala nay solusyon sa kinabuhi sa tao. Ug mao na gipadala iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo mianhi sa kalibutan. Ug samtang naa siya sa kalibutan, mao ni siya ang atong mensahe karon. Samtang naa siya sa kalibutan og pipila na lamang ka adlaw, semana nga diin siya patio na or mamatay na siya. Nga diin matuman ang giingon sa kasulatan nga diin anaa na ang manluluwas mamatay siya ngadto babaw sa cross para anay kapasayloan sa sala sa mga tao o sa mga tao nga nakabuhat og mga pagpasipala at tubangan sa Dios. Walay perpekto na to, walay maski usa sa ato ang wala nakabuhat og sala. Kitang tanan nakabuhat og sala, kitang tanan haom kung unsa ang plano sa Ginoo nga din mamatay siya sa sala, laktod nga pagkasulti ang Dios namatay para kanatong tanan. So mao ni siya ang pulong sa Ginoo nga din samtang mao ni siya ang panahon nga din mao ni siya ang sinugdanan sa kinalasan nga semana nga nahabilin ni Ginoong Hesukristo. Ug mao ni siya nga diin moadto siya sa syudad, moadto sa Jerusalem nga diin na ang iya mga tinun-an gisugo niya nga diin adto kamo nining dapita naay asno diri ug naay nati tapos kuhaan ninyo nindalhan ako ug mao na siya sakya ni Ginoong Hesukristo padulong adto sa syudad o di ba kang usa iyaha lang guro yun. Pero ang senaryo ni ini
atong papakita nga diin si Kristo, si Ginoong Kristo miadto sa syudad pagpakita. Mao ni siya ang usa sa pinaka public ayo tungod kay si Ginoong Kristo dili kay siya ingon nga into nga moingon siya kanang ang mga tao dapat musulti siya nga ang mga tao dapat muduol gid sa iya nga pagpaila nga gamhanan siya nga halangdon siya nga hari siya nga anak siya sa Dios gikan siya sa langit nga din siya nagbuhat sa tao. Dili siya ingon ana siya muhataw pulong. Atong pagpasabot niini nga din usa sa pinakakatingalahan sa mga tao tungod kay walay hari nga mosakay og asno. Tungod kay ang asno usually gamit ani niya kay kaning kargahan og kaning mga gamit or mayon tag murag walay gamit tungod kay ang figure sa asno para sa ilaha mura mo gani siya dili man gani siya mahal. So makita na to nga diin si bisan kinsa maski mo yung tag pobre na ay asno. Mahimo siyang common para sa ilang nga panahon. Ang hilabi na hari ka tapos gisakyan nimo asno. Sa mata sa mga tao kay dili siya ingon nga ma-impress kay sila tungod kay ang naa sa mga nahuna sa mga Hudiyo nga din ang hari nila, ang Dios nila muadto sa ilaha nga nagsakay og kabayo, nagsakay og chariot, nga nagsakay og grabe ka nindot kayo nga sakyanan o grabe ka ano bang grabe kayo ang pagsulod niya sa syudad nga din babantayan gid sa mga tao nga grabe ka ambungan, grabe ka ano bang makumpara na to. Pero si Kristo sakay siya kasno miadto siya sa syudad pagpakita nga diin si Kristo para sa tanan. Wala siya nagkinahanglan nga iyang ipakita sa mga tao nga Ginoo siya. Wala siya nagkinahanglan nga moingon siya sa mga tao nga pugso niya nga uy Ginoo ra ba ko dapat moduol mo nako. Kundi iyang gituman unsang nahisulat sa kasulatan. Ato makita diri naabot ang panahon nga di natuman sa bersikulo 4 kini nahitabo aron matuman ang giingon sa mga propeta. Ug mao ni siya tumakita sa Zechariah kapitulo 9 bersikulo 9 o sa Isaiah kapitulo 62 bersikulo 11. Ug mao ni siya ang nahisulat nga naa sa New Testament. Sa Mateo 21:5 nagingon, sultihi ang siyudad sa Sion or sa English Zion. Karon muanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya og magkabayo sa asno ug sa nati ini. Atong makita niini nga hulagway. Kinsa man ang nagsakay sa asno. Kinsa man siya. Atong mabasa nga din una sa tanan siya ang Ginoo. Si bersikulo 3 atong mabasa og kun may mobadlong kaninyo ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati. Siya Ginoo, panduha siya hari. Bersikulo 5 atong nabasa, karon muanhi kanimo ang imong hari. Siya usa ka hari. Usa siya sa kaliwat ni David. Bersikulo 9 atong mabasa diri nga diin ang mga tao nga naguna kang Hesus ingon man ang mga nagsunod kaniya nagsinggit, Hosana, dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios. Pangupat, siya usa ka propeta. Bersikulo 10. Sa pagsulod ni Hesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibok syudad.
nangutana ang mga tao, kinsa man siya. Ato makita nga diin, si Ginoong Hesukristo, usapod siya ka propeta. Ang pipila ka mga pipila sa mga tao dito, siya usa ka propeta nga taga Nazareth. Kung ato mabasa diri sa 11 sila mitubag si Jesus, siya ang propeta nga taga Nazareth sa Galilea. Usa siya ka propeta. Panglima, bersikulo 16, unsay gingon dire? Busa miingon sila kang Hesus, nakadungog ka ba sa ilang gisulti? Si Jesus mitubag, oo, nakadungog ako. Wala ba di ay kamo makabasa niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga bata ug ang mga masuso gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagdaig kanimo. Ato makita diri nga diin do kung atong tan-awon ng bersikulo 14, 15, 16, 17. Ato makita diri nga diin si Jesus usa siya ka Dios. Og ato po makita nga diin usapod siya ka magtutudlo. Sama gihapon nga kapitulo. Pero atong tanawon sa Lucas 19:39 hangtod sa 40. Usapod siya ka magtutudlo. Dagan sa mga tao moingon o sa mga disipulo ni Jesus Christ moingon magtutudlo. Bisan sa mga magtutudlo sa balaod moila nga siya magtutudlo pod. Anakapan lang tungod kay di sila motuo sa gitudlo ni Ginoong Hesukristo. Tungod kay tan-aw nila sila mo'y sakto. Unsa ilang giingon nga diin si Kristo nagtudlo og mga butang nga dili para sa Dios. Pero naila sila nga si Kristo magtutudlo. Sa kinalasan ato nabasa sa bersikulo 11 nga diin si Jesus pod usa siya ka manluluwas. Ato nakita sa bersikulo 5, sultihi ang siyudad sa Sayon, karon moanhi kanimo ang imong hari, malumo siya og magkabayo sa asno ug sanati niini. Anhilan ta maka-focus kani nga bersikulo, kaning usa lamang ka bersikulo. Sanglit nga atong nailhan kinsa ang nagsakay sa mong asno. Ang asno kumon kay siya nga mananap sa ilang panahon, nga dili kayo masyak ang mga tao, pero daghan sa mga tao nga nagtan-aw, nagsubay sa kasulatan. Tungod kay mao man siya nahisulat sa kasulatan, nahisulat sa Old Testament. Og ato makita nga 600 ka tuig siyang gisuwat, human ni siya nahitabo. 60 ka tuig nahisulat ng daan, adisir kani nahitabo o natuman nga si Jesus, ang usa ka hari nga nagsakay og asno. Dagan sa mga hari nga nahitabo sa ilahang dapita, dili man sa ingon nga nagsakay og asno. Dagan sa mga hari nagsakay og nindot kayo mga sakyanan, nindot kayo nga mga kabayo, mga grabe kay kaambungan ang ilahang dating sa pagsulod sa syudad. Pero si Kristo, grabe ang pagpaubos. Iyang gipakita sa mga tao nga pwede si bisan kinsa pwede makaduol sa iyaha. Mapobre ka man, madato ka man, unsa ang status nimo sa kinabuhi, pwede ta moduol sa Ginoo. Mao na siya ang pagpakita niya nga nagsakay siya sa asno. Si bisan kinsa pwede makaduol sa iya. Tod kay atong imagine ang usa ka hari nga grabe kay kanindot og sakyanan. Di ba ka nagchariot, duha ka kabayo, tulo ka kabayo, and then napay mga sundalo nga nagsunod sa iya. Dili si bisan kinsa pwede makaduol sa iya. Nga naman, tod kay hari siya. Dili pwede ang si bisan kinsa nga moduol nga murag tan-aw nila walay respeto. Di ba? Mudoko pa gani na sila, muluhod pa gani na sila, tungod kay mahadlok sila. Ang uban magani kay patyon sila kung wala sila respeto. Pero ang atong Dios mipakita sa mga tao ni si bisan kinsa pwede muduol sa iya. Og mao na nga diin ato makita ang ehemplo ni Ginoong Hesukristo. Ato makita nga diin kung sa man kataas ang imong naabot karon sa imong kinabuhi. Tanawa balik kung kinsa si Kristo. Usa siya ka Dios,
tag-iya sa kalibutan, tag-iya sa kinabuhi sa tanang tao. Nagpaubos man gani siya. Iya maging dawaton si bisan kinsa nga moduol sa iya. Tapos ato mabantayan karong panahon na gamay lang gani ang naasinso sa kinabuhi, taas na kay garbo. Di ba? Nakahuman na gani ingon ani nga kurso. Nakwartaan ng gani tungod kay gibless sa Ginoo. Nahimo ng doktor, nahimo ng professional, tagas na kay mga garbo. Nitaas ang ranggo, nitaas pod ang garbo. Hinaot usa ni siya kapahinumdum sa atoa na kanunay magtuktok sa atong kasing-kasing. Nagakinabuhi ka ba kung giun sa kapagbuhat sa Ginoo? Gibuhata sa Ginoo, dili magpasigarbo. Gibuhata sa Ginoo para muluhod magpaubos sa presensya sa Ginoo. Gibuhata sa Ginoo para magpaubos diha sa Ginoo. O gibuhata sa Ginoo para magpaubos ngadto sa ubang tao. Mao ni siya gibuhata sa Ginoo. Ana ang pagpaubos sa matag usa sa atong kinabuhi. Usa ka batasan nga kanunay nato bitbiton karon tuiga 2023 kaning batasan nga kabalot na magpaubos. Nganuman tungod kay dagan sa mga tao gamayng bikil ra suko dayon. Di na ka ba magpaubos, dapat mo bawas dayon, di ba? Gitikasan lang gamay, dapat mo tikas pugag dako. Di ba? Gamay ra gani nga aksidente, collision lang sa sakyanan. Dapat imo yung ibaro ang imo nga katungdanan nga. Dapat mabayad ka, dapat isog jud kay ka, di ba? Ya, tapagangan napay nakasuwat sa sakyanan, Jesus reign. Tapos ang batasan grabe pod kaayo. Wala ni reign si Jesus. Hinaot nga din ato ni siyang katunon kani nga batasan nga ato nakita ni Ginoong Jesucristo. Karong tuiga, hinaot sa matag usa sa ato kanilang ato i-highlight. Daghan kayo ang batasan nga pwede natong i-aplikar sa atong kinabuhi, no? Pero kanilang sa ang usa, ato lang hinahinayon. Kanilang sa ang usa sa atong i-highlight. Kaning kabalot na magpaubos. Kabalot na magpaubos bisan gidautan atas mga tao. Bisan gisultihan kag bati. Si Ginoong Jesucristo nagbuhat siya milagro, nagdala siyang bugtong anak sa Dios. Si Ginoong Jesucristo Dios siya. Siya manluluwas siya, hari siya, tag-iya siya sa tanang butang. Apan kaning mga nagtudlo sa balaod, mao pud ang mga tawo nga moingon ang gahom ana niya gikan sa yawa. Si Kristo ilang anaan nga ang gahom ni Kristo gikan sa yawa. Ang iyang gipangsulti kay dili para sa Ginoo. Aton ibutang sa sitwasyon sa imuha. Tapos nakay gitabangan og trabaho. Nakay gitabangan og trabaho. Tungod kay siya, nasakit siya. Ato na ibutang, nasakit siya. Wa siya nakatunga sa office. Andin mahadlok ka nga, or sa imong kaluoy, gitabangan ni mo siya. Ato lang ibutang. Samtang, sa dihang gitabangan ni mo siya, nahuman, tapos, wala to damha nga mas kamao pa day ka kisa niya. So, ang tendency, kay, na-promote siya sa dako nga trabaho. O di ba kami imintag, nahimo siyang manager baka. O basta na-promote siya. Nabot ang punto nga din, ikaw na pod ang nagkinahanglan niya. Tapos ang iyang gibuhat, gamay ra unta nga tabang iyang buhaton, iyahatag sa imuha. Pero ang iyang gibuhat, gi-kick out kaniya sa trabaho. Unsa may bation nimo? Kabalo ba ta magpaubos? Or imo siyang kwintahan nga, oh ako biya tungod kay mao biya ni batasan na to. Kusog kay tamang winta sa mga tao as if nga nakautang sila nato, no? Kita may nibuhat para sa ilaha. Tapos ato pud silang kwintahan sa maayo natong gibuhat para nila. Sa ingon na niyang batasan sa tao, no? Hinaot nga din usa ni siya sa atong bantayan sa atong kaugalingon. Nga kung magpaubos kita, magpaubos ta. Lahi nang magpaubos ta, tapos after niya na mangwinta ta. Wa ba ati ka sa kulipag niya agi. Gipasagdan bi ati ka. Yes ang point. Hinaot nga atong tugutan ng Ginoo nga maoy maghari sa tanan natong mga plano, mga desisyon sa kinabuhi ug sa tibuok nato nga kinabuhi. Mao na nga karon nga tuig 2023 atong ihabit, atong iampo sa Ginoo
kani nga batasan nga kabalot ta magpaubos atong pangayon sa Ginoo nga magpaubos ta dili ta dali masuko, magpaubos kita dili ta mobalos sa uban, magpaubos kita baski gisultihan ta og bati, ayaw sila sultihig bati, iampo sila nga mausab sila padi sila makasulti og bati, and then mas nindot pa nga naduol sila sa presensya sa Ginoo, di ba? Mao na siya ang aton challenge karon, bantayi ang imong kaugalingon. Asa dapita nga nagkinahanglan ka nga magpaubos ka. Do as a whole man siya nga magpaubos jud ta. Pero bantayi lang. Kanin dapita murag weak kay ko tungod kay di ko kabalo magpaubos if daotan ko. Kanin dapita weak kay ko tungod kay di ko kabalo magpaubos if tikasan ko. Kanin daota, kaning butang dapita kay huyang kayo ko tungod kay maglagot ko kung bakakan ko. Di ko kabalo magpaubos, di ko kabaw mo pasaylo. Like, ingon nana. So again, magpaubos kita. Sama sa Ginoo. Nga iyang gibuhat, tanan, para ka nato, nagpaubos siya, para kita mismo makadool sa iyaha. O kita pod mismo, magpaubos kita, para makita pod si Kristo sa atong kinabuhi. Hinaot, o ako mga pagampo, nga diin, atong i-challenge ang atong kaugalingon, mahitungod sa pagpaubos. Magampo kita. Ginoong Dios sinintak na. Salamat nga din ikaw ang Dios nga kanunay nagpahinumdum sa amoa nga kami kinahanglan ng magpaubos Ginoo. Salamat Ginoo nga diin imo kaming gipuhat ang rason nga mosimba sa imuha. Ug salamat Ginoo nga dako kayo nga pribilehiyo ug kalipay sa amoa nga gitugutan mo kami nga pwede makaduol makasimba sa imuha. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. May tungod sa usa ka batasan nga kinahanglan og importante para sa among kinabuhi. Kaning batasan nga kabalo magpaubos. Lord, nagaampo ako sa akong mga kaigsunan o sa tanang dunggan nga naminaw karon. Lord, if naa may pipila Ginoo nga dili kabalo magpaubos. Nagaampo ako, Dios, hikapa ang ilang kasing-kasing. Tanduga ang ilang kinabuhi. Nga diin sila mismo Ginoo muampo, musulti sa imuha nga nagkinahanglan silang tabang. Nga sila mismo Ginoo makabaton og pagpaubos sa ilang kinabuhi. Salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo padayon magapanlihok sa ilang kinabuhi. Sa mga tao, sa tanang tao, hilabi na sa mga naminaw karon. Padayon ka Ginoo magapanlihok sa ilang kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong mensahe. O ikaw lamang Ginoo ang among simbahon, among bayawan ug among alagaran. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Niining tuiga, salamat Ginoo. Niining tuiga 2023, nagakalipay kami. Tungod kay ikaw maayo kayo sa among kinabuhi. Ug ikaw o Dios, kuyog ka namo niining tuiga. Ug tabangi kami Ginoo nga maglakaw kami niining tuiga, adin anaang kalipay, anaang pagsimba sa imuha. Og kuyog ka kanunay sa among mga desisyon sa among kinabuhi, sa tanang plano sa among kinabuhi. Og hilabi na o Dios, maglakaw kami nga naay pagpaubos. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Og amen. Kay ikaw man